manugo ni inahan ay batasan pagka anak. Hindi man ko seryoso. Joke ra bagtay katawa. Wa na video na naman. Famous na pud dira. Oh. Kay imo mo kog isugog Coca-Cola. Dapat Ana na lang igina seryoso nimo. ang anak dili na manugog inahan. Kay inahan ko. Komedya. Video man. Sometimes Mabuti di ka. lagi di na nabayat ka. Sometimes di ganahan tanog kamera. Unsa yung istoryahan di eh? Secret? Secret. Ya, istorya imo gyud. Ay lang istorya karon kay nag-video mo kay istorya. So unya na may magstorya ko maghigda na mi. Oh, kamong Lorna kay sakit mang tuhod ni Ma Lorna. dili ko ganang pakita sa Ikaon lagi kaon na Lorna konong Lorna. Ano ko yung sige kasap anti katong dugay kay siya na dugay Guys, kay ang nakatulog sundan alas kasi 9 na kanatug ato. Isda pa ito ma. Sa kula sa tulong lon. Karon na. Tulong ang ano daw. Alas 5 ulang bata gitubag pa si ate. Plano do. Ingat. What grade ba? First ana ni kumbo. Say madalaga. Ang kasi ko katawat. sama si Si Grace. Lorna ay siya di sabaan ba yan na siya Ako day. narinig si Grace. Siya ito narinig ko. Sige lagi ko katawat. Balisa wala ko narinig ko. Lord, siya man na sabaan, Pinita Lord. ko kasi sabi niya, matulog na daw ko. Tulog na ko ti oy. Lon siya masabaan. Di Oo, na siya sabi diri. daw to. Na siya diri. Sa alang sige masilap mga tawo unya akong katawa di man ako mapugngan. Ako hina kay kong tingog. Sige na po kong katawa. Alam Ano mo si na mo day di man yung isda. Ilang. Okay naman daw. That's family. Yala Chris habibi. isda Chris. No thank you. Kain ka ikaw dito puli. Di ka ikaw isda. Kain Lon. Mana ko ka. Ikaw na siya. Sige na. Sinaadiya pa no thank you. Hello, ibusog. Ayo hindi ko muka og mayo kagabi kay bitambok mo ni dako ko na. Kasi naman may good. Na mag-inom di mo. Ako inom dito. Inom tayo. Bakit di ka pwede ito? Unsa na yung gikaon ba Grace noodles? Yeah. Grace, Lon, yung San Miguel Beer ba? Bakit di ka na Palit. Bahala mo dira kay palit kong juice. Kuan Grace paliti ko ice cream Grace. Wala ma mahal ice cream kay piso. Way kapuslanan ni batay. Ito daw? Nade tag piso ice cream. Oh, Pila. kay piso. Iyan ni mo perminti oy. Way klaro si Grace mo istorya mo. Ingon siya tag piso, ngutana sa kung nabade tag piso. So, si Grace mura mo mo ang si Grace Vanessa. Ay, siya, pakita mag nagkaon. Sometimes, di tagaran makakita kamera, lalo nagkaon, tang mo, tag Karon pagkaday, kadugay ni si tanaw o sige mamod-mod lagi na. Imo, dili, usahay ba na? Mamud sa imong utot. Di taganahan ko sa'yo magpakita ang kamera. Kagwapa ni mo nabi kay lipstick nga wala nakuha, pink kay color. Look. Pareha ming duha din ay lipstick. Look Vanessa, if you look like me. Liwat gisa nako da. Ay wa man siya naliwat nako gud kay liwat mo gud na siya siyang papa gud naong Iya, gud. kung ba sa akong sinabi mo, liwat siya sa'yo. Di liwat siya siyang papa oy. Sa taas na kong ilong, kumubo ang ilong. Ay, Ma, daghang no kag barya, ito tag barya bi. how do you know I have so much barya? Yeah, remember when you give me 10? Okay, Grace. Tagahan ta kag 100 Grace kung imo makita na kung pitaka dig dagang kwarta. Tanawa. Wala jud kay kwarta day. Nahurot. Ako just na maliit. Ikaw may dagang kwarta ako siguon. half liter, half liter. Pangayuan. Ay, pag ano, aday, ano yan, adno, kula yan. Oo, bitaw. Tinuod yun na. Ana. Wala may malaki. Unsa ganito ang kuan, ang sigarilyo? Grace, paliti ko kuan Grace sa ice cream Grace. Grace ah. Wait, Billman? Paliti ko ice cream ba? Ice cream kanang Right there. sa pangalan ng ice cream ba? Kanang Sige na tiban. kun ba kun? Nay kun nga ice cream. Ang peso, milangan na ubusan ni kanin mo, day. Ay lang ng tagpiso day. Tiban, ay ma, barya babi. Wala lagi tayo barya. Grace, gusto ka 2,000. Ayun, tibo. sige pagkuhan yan, yan na, diya. Dagan ka siya Mainit naman kay mama mo, ayaan mo na. Ano, dagan. Tanawar kong dagan kong barya, Grace. Nuwa gini sutaw, luoy kay kung... Asa ditong barya? Oh, gihurot gahapon. Wag na, Grace. Wala lagi, bisag, nimo? Grace. bisag ulit, please. Puro ra make up iyang Gilhold up ang akong bag. Taka. Marami mang barya. Wala gusto ko itim dito. Wala lagi ito. Atay, ATM eh. Wala ko Kahambugin. itim. Kahambugin ba ni sa ATM? Uy, ba? Withdraw dito, bayan si Luna sa balay. Nako itim dito, i-disable. Pero min mo, day. Kaya tatapos ako na magbayad sa'yo. Wala lagi ko kwarta ron na. Sorry, gid Luna. Sorry, wala ko kwarta. Iba ni ba? Bakit? Katapusan mo siyang bayad. Bayad, ay naningil si ano, oh. Kana ba nisa day?
Perminti man guna siya mo. Tapos magbayad. Perminti mo guna siya manghuram na ko, ya di niya ko bayaran. Ako to magbayad sa iyo kasi may ang una niyang bayad ako nagtapal singiling ko siya. 300. Dili wala gi kwarta saan mo kun mo bu. Asa mo ko magkuha kwarta dai, wa mo ko kwarta. Grabe ka naman pagkainan. Binigay ko. Kay palit siya pangkilay 69, may palit siya. Ano, ako to magbayad, ako man nagsingil niya. Ginhatag ko ni Grace. Hati Last, tayo sa last my dalawa. money 500 gihatag na ko ni Grace. Ina Grace ba? Para sa bahay namin sa Pilipinas. Sige na lang, tiyo. Mangita pa ni Tuan niya. Grace, gipalitan ko ni mong ice cream, Grace. This is a lot. And siya na, give it to her. She's my friend. Yeah. Grace, gipalitan ko ni mong ice cream, Grace. Lagay mo sa balik. Sanitizer. Grace, asa akong ice cream, And siya, Grace. give it to my Uy, friend. kawawa naman nanay mo, hindi mo man nang binila ng ice cream. Pag magbili ka Kaya doon. balik 20. Grace, nipalit ka ice cream, Grace. Kay, ano siya na, what? Mas palit ba daw kag ice Wala. cream? Nga naman. Ano siya, Sprite what? ra daw. Bignahan kita doon. What the color? Oh, What the it's color? Iko, palmal. Kini si And Grace siya, ba what di? color? Kini Iko, there's color? Iko, wait. This one, and siya, oh, that's my friend. di ginaminaw si Grace ako story niya. Talaga? Nagkatawa ko, iko, friend is. Wait, klaro, Iko, Grace. yes, we're in the same house. Tapos? She's Ate Lorna. Oh, now I know the name daw. But ay sang ice cream mo, wala gi kanipait ice cream. Wala kami ice cream. Wala gi kay batasan, Grace. Ingon ko niyo palitin ko ice Bit-biton cream. naman. Ha? Bit-biton man. Nganong bibit-bitong kay bugat, Akala ko bugat wala mo gani kay ko kako. gamay. Bugat mo gani ko kakula ang ice cream nga tarungan jud kada. Ang ice cream di man na bugat. Kasamok ni Halabis ko kakula ka bugat ana. Di na ako Palit kakulang. dito lang nato. Di jud ka maminaw da. Di na na palit og ice cream mo gini palit og ice cream. Taman dyan yung video. Oh. Wa gid nga hatag og kuon ice cream. Gini na palit og ice cream mo lang palit. Di jud maminaw eh. Kapoy mo ta pagkaba. Di na minaw. Ice cream, Grace po. Di na may handol kay tagay sa amin ba? Alam mo yung makatagay na akala mo walang Sige na, Grace. Lakaw na ba? Unya na, uy! luto man sa papa ko ng baboy na paklay. Sige lang kag-chat ni Alda. Ingon siya, di daw sila nag-chat-chat. Nakita na ko, nagpapa-up. Agoy, nagbiga. Awat iban! Nagbiga si Grace. Biskan wala gali. Tiban, awas mama, chismosa kayo. Saman. Bani, nakita na ko, ingon, di ba, buwag na sa Al. Ubuhog na mo. Kita na ko, nag-pop-up sila Al. Nag-chat sila. Awa, chismosa kayo sa tiban. Sultan sa to. Di usa pag-chat. Wala ko kita, basta nakita ko sa Al. Unya, unsa lagi ang chat? I'm not Kasi sure. long na spelling na ala, latula. Mga tik, di mo ba? Palitin ako ice cream dito. Unya ra, taod-taod. Kapoy pa may Nagkaroon nataw. si Grace. Tapulan mo si Hindi Grace. ka naubos. At Ang sabi ng totoo. Sinsa. Nga naman. Nag-chat ni, unsay chat na mo? Wala ko kita unsay chatan kay imong gitago. Pakita sa kus balay bi, ang balay bati mo ng balay. Wa pa gani na porma, dili na ko kaimoy Puti lagi video. mong kamay ni Grace. Puti, tungod sa manicure. Nanindot na mas puti pa sa kamo. Eh, mali kaya mo paglagay kasi Hindi naman na siya wala ni. manindot kay trabaho man di manindot ang trabaho. Wala, Nindot wala lagi ni ang trabaho. Kaya ano. nindot na yung kamay. Tingnan mo. Bawo niya. Te, mali niya mong pagabutang kay naglagay mig ka ng real quick na puti ba? Bagay mas Unya, before dia ito ilagay, hindi after. Lakaw no Grace pulitin ko ice cream. After, uy. Before. Tulog na lang ko Na guys. something. Hindi lang ko mapakaw ice cream. Tulog na lang. Matulog na lang ko mga guys kaya ako palitin ice cream. Nagtampo ko. I'm upset. I'm sad because no ice cream. So dinhin lang mikuto mga guys. Salamat. Thank you so much for watching my video and bye. Bye mga guys. Thank you so much. See you on my next video. Naglagot ko kay gisugog ice cream. Wala ko palitig ice cream. So, sad jud ko. Buat jud ko nila palit eh. Saon man na. Saan lang. Sige na lang. Patay mahimo. Bye. Thank you so much.